buang. Wa pa man si panitulit sa yuta. Sus. Ginihar rin ako ng tanaw-tanaw niya dahil makita ko siya. Ako siya nung duulon na yun. Kaya gusto ko nga ako gay makapakyaw anang iyong tukurong nga building. Kaya parang babalik na ko ang ako pinangga ng kabaw. Kaya ugwa pa lang magsamok-samok si paring ali atong aging adlaw. Nga ako na ginuntay iyang gidawat isip ko sa kamabakyaway. Wa na akong kabaw mabuha no tanak ko. Niambot ang animal na kong kumpare. Nagsamok-samok. Unya, diyan na tayo gayon, tagaan mi niya, kami nagyugot na doha. Musupak sa siyan ako. Yan orang ko niyang subo. Kung sa may ako pagka-engineer. Yanuhon ko niya, pilat. Ako swito, expert kaya ng mga trabaho niya. Yanuhon ko niyang subo, pilat. Kung suko talaga. Kingalan, makuha ginan ako ng pagkyawa. Kay harong nga, wa na ang akong problema. Ang akong kabaw, makuha na ko. Kung kitong ko sa reminta. Oh, may pala, may martilyo, may mitrosan. Napay ikaw, lig-on pa kayo. Depensa sa hagbong-hagbong sa lublak. Sakto na akong bantay-bantayan si Pertulits. Kaya abot na diya sa iyang yuta, ako na yung tulod. Ay, alis Pertulits na. Hinahanglan din akong makita sa Pertulits. Hinahanglan din makuha na gin ako ng iyang ipatrabahong building. Tatay, malasa. Ato naging adlaw. Ako naging tayo makapakyaw. Eh, hisugot na si Pertulits sa akong presyo nga 1.2 million. Ang nagkaapan, kasi pa yung tutong. Nag-una-una man sa 1.5 ya. Hindi hanong tayo mga higayon nga kaming duha. Yate sa niyong kumpare tutong, di man sa mapasugo na ko. Magpabilib man sa siya nga engineer sa kuno siya sa libor. Akong engineer sa libor, iyan naman nung kuwag katungod nga may musugo niya nga may padagan sa planos building. Yate, iputungan mo niya ang building hinuon nga. Usa ka mo haligi, nga naamon tayo pinakanindot ang ako ang way haligi. Nindot unta kayo pagkatrabaho ka, wala yung hago, wala na itasok na haligi. Magsupak siya na ako. Ikaw mo na ipanggukod ng Pertulits. Eh, wala may aging nahimo, kaya di man siya pasugo. Inhanglan na ginigip, masulo ko ng building nga iptukod ni Pertulits. Kaya buhan makuha na ginako ang akong pinangga o antik nga daro. Pati na ginako problemahaan akong daro. Kaya mo pa na kabilin sa akong lolo. Pinahanglan nga ikabot ni Pertulits. Maduol din ako siya aron akong makuha pagpakyaw ang building iyang tukuron. Ay, napad naman ang buon ako ano yung project na duha ka mulay. Bisan usa, bisag usa lang kahaligi, bisag latid lang, bisag liaut lang. Wapag yun nahimo. Sus, kinisagod akong duha ka kumpare. Mao mo gyud usa sa makahasol sa akong nga plano. Kaya imbes doon na ko yung mga private nga mga kontraktor nga mainila kayo nga maunit akong pakonstrakton sa akong building. Magsisag sinamok kay lagi mga engineer sa Libor, si Pertutong, si Pare Ali, engineer sa Salibon. Ang ako rin magkikalagutan, kaya nagtuo kong madayo na atong naging adlaw. Kay para walay lalis, sila mo akong ipakonstruct silang duha. Ang problema kay way agi. Kaya kung naapsan ba ako, pamusilon dito ako kusog sa kimnagan ng animal. Sus, pagkalaguta, pagbalik na ko, hapna na lang, way agi kay naglalis. Kaya nagpaindigay silang kamuhaan sa pagka-engineer sa Libon o engineer sa Libor. Sus, magkalagot. Nasang buang. Hindi kayo panumbag tao rin. Ano na? Sus, nagkuyog. Kaya mong doha, pakukot mo ron. Magkuyog. Kaya ako may naunan. Kakanunan ba akong tao? Nagtanaw ninyo mga animal mo. Tungkol ninyong drama. Sus, tungkol ninyong doha. Huwag agin na masundi akong bilir. Ni among ka. Ni among gani ka. Ako yung una. Ato rin mong adlaw, nagsikig lalis, ha? Tungkol naman ninyo, paano masundi akong building na ba? Maubit na pre, naging ari yung tingkal. Tanga-tanga di ka pre. Kaya gusto ko pre. Na ako rin yung himuon. Ang akong giingon mo nga building. O sa haligi. Kaya ako nang ipabarong karon. Pre, ganihan ko nagtago sa kong opisina sa Libon, pre. Nagtao-tanaw sa gapang ko ni mo. Ay, engineer mo ko sa Libon. Ang akong opisina ito, hindi atong Libon. Pre, o ganda ako metrosan. Kaya sukno na kung sa kita sa mong haligi. Ako ko, martilyo ka pa. Bebe, lingugugan niyo paminaw rin, lingugugan niyo, eh. Magsikil mo pa, hindi kaya niyo pagka-engineer. Sige. Kaya, grabe na pre. Grabe nang mapamaagi ako gibuhat pre. Para lang matabangan ta mo. Pero sa inyong gibuhat pre, inyo lagi akong gibusaran. Mangitap yun, napadyo ko laing pamaagi pre. Para lang yun nga, masulbad ni atong problema para makatabang sa ganyan. Ani na lang,
Kay wa man magsilbi nga kamong duha mo akong gipa-construct sa ka-building, ani lang para wala gyoy lalis ba. Oh. Kay kung usahon ko ta mo pre, tuyugon ta mo sa ka-project, di magsilbi kay magpaindigay mo, di mo pasugo sa usa kay puro mo engineer. Ani na lang. Ani lang nakakita ra ko nindot ka pamagi, ani na lang. Saan mo na pre? Isip kumpare. Ila ko yung kumpare, magkauban ta, magkuyog ta sa trabaho. Ani lang pre. Ikaw lay contract diri nga dapita sa SM. Oh, sa isip ko. Oh, ikaw pre, para wala lalis, ikay construct to sa Atbang Ayala. Asayala ko! Ato ka sa Ayala para wala lalis. Ato mag-usa mo dire, maglalis mo. Ano lang para mailhan yun na to kung kisay abilidad yun ninyo na kisay. Sakto pre, sakto pre. Mailhan yun to kisay bagiitan na ni. Bagiitan ka nga pagka-engineer sa labor. Grabe ko ka, expert dyan sakto kay ko anak pre. Ikaw, may masaka ka. Eksperto ko na pre, bahay na naman ngayon na. Tay bitaw, sige. Engineer Ikaw ko. pre. 1.5 million gihapon imuhang Oh, okay pakyaw na dire. ko na, pre, Ikaw oh. 1.5 gihapon ito. Amay noon pre, imong gipunag 300. Apo na pa, patas para wala lalis. Dapat lang, kay gwapo mo sa kunan niya. Sige, kuan ang naong-naong ato ang importante na ko dili ang naong ang kamhuan. So Oh. karon para wala lalis, ikaw pre, dinhi ka nga area. Sige. SM ka. Ipadayon to yung plano nga building o sa haligi. Ikaw dito ka sa Atbang pre, ayala nga way haligi. Karon na yun pre, Oh. automatically. So manghinaot ko pre nga please lang. Inigbalik ko pre, manghinaot ko pre nga nana yung taong ko makitang agi. Kana pre, Ah? makita niyo. Balik mo pre. Sa mi. Barok na akong haligi usa. O kana nindot ka na. Ako pre, wa na, bitay ng building nito pre. Sige ya. Gila. Karang murasag dako akong lugar kasing-kasing ana Oh. yung sige. So mao na to ha. Nga. Pre. So peace na ta, wala na tay problema. Balik ko tamuon niya para hinap balik ko nanay agi. Na pre. Sige, una ko ninyo basta assignment to pre dili ka. Ikaw pre dito ka. Oh. Sige pre. Sweet ni mo. Labaw na kang sweet. Layo na tani na tamang ipa-ipa. Ito na dito, hama. Sati ka rin pangalarong. Hindi, kay gitugutan ako sa kong kumpari ka episode sa pagtarbaho sa building nga usa na hiligi. Pagka-problema ron. Kung saan ako paghimuan ng usa na hiligi. Ilisura niya ako rin mausa. Matay yung trabaho ah. Salig-salig sa giraba ko niya yung maayo kay ko. Nga, tiyari mo ko kamao. Yawa na rin balik to tatay episode rin ako kumpare. Magyapon ko siya ani. Saan na ganun ako no? Pagkalayo arma to iyang ingon kay Anto para kaya Tom yan magsanga-sanga pa dito. Di mo sa pagtukod, lisod na gani. Tatay ba niyo? Karon mao na ginihigayon na nga mabalik na gyud ako akong pinangga og antik nga daro kay nanak ko project nga gihatag og gitakay ni paring tatay pisot kanako ang building sa Yala gipasulo niya og hatag nako ang maong project gikantidad og 1.5 million. Mao na niya akong tukuron og karon sugdan na gid ako paghimo ning maong building nga way haligi. Isa. Ano? Ako manibangagan mo, kawa may haligi. Okay biya. Sabi, unahon nagtrabaho na yan yung building ang akong buhaton mo, manihiligi. Problema ba yan? Ba yan? Nagpa, araw-araw man ko anong kamaon. Hindi ko kamaon. Payagin ako ito, katakilit ito. Sus, pakita, naging problema. May haligi. Nagdaan mo barang sa ako magiging. Sakit mo na kung buhaton na ni Ron. Natay yan yung balik rin ba ito spiritualist ron? Ako lagi ni subdan siguro. Na, binat-binat pa ko ng metro sana. Unsa ka mga letraha, di maklaro. Hindi rin ako kumaosan. Asa kay sentimeter, sentimetros. Na, paingita gini ako tan kabalo niya dili ta kabalo sakto ginunta na ito da spray ali ginunta to dapat magkuyog ta mig duha kay pasiswito sa kay to siya kay kanang yung building niya to kuron biya nga Ayala wa biya na haligi sa to pa mas bright pag diyan ako kay nakuha usa ra may haligi wait tat udo utos spray ali na kuron da ni para masulpan ni problema. Tatay, man, ito to. Ang akong kabaw, dili gina ko mabawi. Kung magsigil ako nyo na ni tanaw ng metrosan, niya di ko mao. Talaya ning nabuya, eh. Sa akong biya, di ganapan naman kung uwan yung trabaho aoy. Kita ba yun? Sus, naigabas.
Usam si kapsul ni, wa mo ni kahoy ikaw na basad. Wa may haligi na kung tukurong building. Martilyo sad. Wa may dukdukon. Si dukdukon ni, way mga lansang. Matay, di maayo ni. Mag-isig pang hindi kay sa atong utok. Katus pa itutong naabot na karon. I-engineer sa siya. Nasa tuto sa kabalo nga ikasadjis rin ako. Unsay akong tukuron. Di maayo ni. Natay kauban niya ato lang yung dugdaogon. Sakit buhato na ko ni para makuha na ginagugong daro. Sakto tulog. May payatuon ako sa pritutong. Amuan lang ng usahon ng among utok. Para nga mahimo kayo na mo ni mo trabaho. Di nila magpatas-anay sa garbo. Abot sa pritulis ron. Huwag po kayo mahimo kayo. Abot kayo ba usay unahon magsugod sa trabaho. Ako ba ito espirituto? May nalambod nga makasuggest siya, makatambag siya nag-uusay akong unang buhaton. Saan ka nagpapag? Imo galigyan eh, unsa ka kadakon. Ug diri akong gamiton. Mamaura kadakuan ni nga habog. Saan ka niluwa mo kaila? Pre? Uy, pre. Pre? Salamat ino. Kanyari ka, pre. Sugod na kasi mga pre. Saan ako pagsugod, pre? Huwag mo ko kaibaw kung sa ginakon sa kong haligi nga usa ka buok, pre. Kay di makakailanin mo trusan, pre. May gani nga rin ka, pre. Tudlo ko, ikaw. Nagkasugod na ka dito. Unsa? Patudlo ka? Oo. Bungot sa ukong imo, pre. Hindi ko kumumbasa ng numero. Nahinatay na. Hindi ka pa rin mahanat ang duhaan, eh. Napakaroon na yun ko nga kamao ko, pre. Para lang mauli na ko akong kabaw niya. Ma-hospital na ako, pre. Para lang yun ta mauli akong antik nga daro. Ang saom na to, ani. Watay agi, inig-abutin pa yung tulis. Baba masugdi, bisag usal lang ika. Dada pa kung nukog metrosan, pero way nahibawan. Natay, ginabuhi ako. Dawa naman ni Ron. Ang maay na itong buhaton, ani, pre. Hindi na kita pasabot ni Paring Tulits nga mauna itong problema. Abot ani niya. Mangitaan nito ni Paagi. Mausad no. Patay kita na yung sakto, pre. Nakoy nahunaan, pre. Nagpalit ka itong paritulins din eh. Para nga di ta mahibawan. Mangita taglay problema. Ato siya sultian. Anak na lagi, pre. Sa among ngingiwam, te kamuan na trabaho itong gaplayan. Ay lagsaba niya nga wate kamuhan. Maigi ka laki di ay. May kayo itong laki yan eh. Pungko-pungko lang plano ba pero hitarbaho. Sabi pa kadaghanag tao sa bangko. Ang akong kwarta nga giwithdraw nako ato maging adlaw kay bayad tara ko lang ni pare ali. Ako magibalik og deposit. Nya karon. Klaro kayo nga doon na nagyoy kuan ba kanang kayuhan nga akong makitaan karon nga doon ako sa kuyuta. Kay din am tumahitabong magpaindigay akong makumpare sa ilahang makamuan. Kay puro biya sila engineer. Si Pare Ali ron murag sa akong estimate murag nagsugod na lutaw ang kuan ang saog sa Ayala kay wa mo toy haligi iyang plano na si Pare Tutong ron murag ang iyang building sa ron murag akong bana-bana kay may taas-taas naman nga oras murag tupong na slobe siguro ang haligi kay ang plano ni Pare Tutong adto mi mo sanga-sanga mas babaw adto mi magpadako sa babaw kay para magamit pa nako ang area sa ubos I believe sa ko sa akong kumpare. Muna karon nagpasalamat ko kay nagkasinabot ang gibing tulo, labi na gyud sila kay sila mo kontra kayo. Muna karon kining kwarta nga akong withdraw. Ako na ning i-advance ubay nila. Katunga ba para sa naa sila magagamit sila pamilya. Sila mabawi na to ni malukat na to ni Pare Tutong ang iyang kabaw nga naa nako. Nya malukat na sa Diprali ang daro, antik nga daro nga naa po nako. Kay mao ba ginailang tumong og tuyo mo nang sila mo ni construct sa akong building nga tukuron. Excited ako makakita sa ilahang agi. Tuo lang. Pre, kay ako di gihatagan og kuan sa kausuka ko ba kalambuan sa ato ang labaw makagagahom. Mao gani, pre. Ako pre, kanang parte na siya ngani pre nga sumbong mo karon pa man sa sulti. Aduna mo dako na kay problema ni. Nagtuo man kog ang problema ninyo pre, ang inyong kabaw ang daro. Kapag gid may problema Apay di ngain, pre. gilokdo di ay. Amo lang gining gidadawa pagka na mo sultiin. Kaduwa naman ito na mo kung problema ka ng kabaw na ko. Ugdang kay akong problema kay pre. Ugdang kayo. Akong isumbong niya, pre. Napo na siya problema ya, pre. Ako, pati mag-atas mo problema. Mo nga ako, kusol ako. Punuso lang kinabuhin ako para mawala ko ni kalibutan na. Ay, alam kay kinapa man sa kumpare nyo, masabang. Sa may problema nyo dahil kanang kinahanglan mo kwarta.
Sakto na pre pa, 1,500. Ako pre, sundan ko ng building ako, ang kumbaga batong pre, basta pabalihan na sa kong 100,000 pre, kaya Wala pa rin, masulban ang problema. wala pa sa rin masubli mong building. Mabasa ito, masubli. Ayaw na sa itong subli. Sulbaro sa tanay sa inyo yung problema. May no, 100,000 mong gusto. 100,000 pre. Oo, si pre. 100,000 po. Kwarta na. Sige niya. Kuha na ha ka ng saban ka ng manarbaho mo ron o ka ng mo relax sa mo. Mao ganyan na problema na mo pre. Hindi ba? Paano ba? Relax sa mo, muli sa mo para. Uli mi be, Ha? uli mi. Sige niya. Unya sa di pa mo muli. Unya sa di pa mo muli ba kanang kumpare mi yuta pre. Kumpare yuta niya. Willing man kumutabang ninyo. Hindi ko makabalo pre sa inyong number 1 yung problema para ato masulban. Ko ang problema pre. Oh. Kung wala ko ka agi diri sa imong building. Kay ang haligi usa ka buhok pre. Naglisod ko babarok. Ako sa di ko kamao anong trabaho pa yun. Kung mao kani mo tanaw ng metrosan. Natin. Pabalik mo rin! Rolling action.